Tungod sa hilabihang kainit nga panahon, nasinati karon sa mga tao, iyahay lang og diskarte aron maminus-minusan ang ibating kaalimuot ug nangita usab og mga dapit aron makapabugnaw atong sayran ug unsa ang mga diskarte pinaagi sa report ni Mark Regia-Abella. Dito sa Tagbilaran City, Bohol, miabot og 31 to 42 degrees Celsius ang temperatura nga natala maong daghan ang mihugop sa Kainggit Beach aron maligo sa dagat. Ang mga nabilin sa ilang panimalay, nagtimpla na lang og bugnaong juice aron kaminusan ang init sa lawas. Samtang ang 74 anyos nga si Lasio Castaño sa Barangay Cogon, Tagbilaran City, usa ka gamay nga electric fan og tubig ang pirming balon. Namagid siya high blood maong di angay mainitan. Hindi tayo panahon naman mag-andam kong tubig, mag-inom-inom, ginagmay tubig. Yan, magpatubang ang electric fan. Kinisang bata, naghumula sa usa ka dakong balde nga dunay bugnaw nga tubig ug malipayong nagduwa-duwa. Naligo na lang ang anak ko, sobrang init. Parang impyerno. Samtang ang uban dito naghugop sud sa mall aron mutago sa adlaw ug magpabugnaw. Kauban si Rod Prado, Mark Regia-Abella. Balitang Bisdak.